Na-retrieve na ang 8 ka mga patayng lawas nga natabunan atol sa pagdahili sa yuta sa Malapatan, Sarangani. Upon retrieval operation sa nahibiling 1-year-old nga baby boy nagpadayon. Samtang duha ka residente nawala atol sa landslide sa Glan ug gatusan sab ka magbanay ang apektado sa pagbaha. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Biyernes sa kadlawon July 10, diyang natabunan sa midahili nga yuta ang napulo ka individual sa duha ka panimalay sa Sitio Fandaw, Barangay Poblasyon sa Malapatan, Sarangani. Ang usa ka biktima na-rescue og nadala sa ospital apan nadeklarang dead on arrival. Apan gumikan sab sa kalayo sa lugar sa sentrong bahin sa lungsod, kinaugmaan pa nakuha ang 8 ka na-retrieve nga patayng lawas gamit ang Black Hawk helicopter sa AFP. Si Jenicel Maladian, igo na lang sa paghilak diyang nakita ang patayng lawas sa iyang amahan, inahan nga buntis ug tulo ka mga igsuon. Yun ang gusto ko, mabuhay sila. Daddy ko, ang gusto ko mabuhay sila. Lahat. Apan ang lola nga si Villa Itorma, malaumon nga makuha sab ang nahibilin niyang 1-year-old nga apo nga lalaki. Bisag bukog lang, karang maplastar na ko pagabutang sa bata. Kay luoy po idahan mga igsuon malagyo sila. Hinoon, nagpadayon ang search and retrieval operation sa LGU. Maghiram kami ng K9 sa Armed Forces para makita natin yung body ng 1-year-old. Nagpabot sab og pasubo si Senator Robin Padilla sa mga namatayan. Masakit na mabigat isipin, may pamilya, talaga pong nakakapanghina. Kailangan po natin lumaban. Moral support, pakikiramay, at maramdaman po ng mga tao ng inyo pong national government ay hindi po kayo nakakalimutan at katulong po namin ang local government. Samtang sa Glan, Sarangani, makita ang paghaguros sa tubig sa suba sa Barangay Mudan adlawng Sabado nga misulod sa kabalayan sa lugar. Gibana-bana ang kapin 450 ka kabalayan ang nadanyos. Sagad niini, nadala sa baha, sama sa panimalay ni Julie Magsanay. Mao ning naguba jud among balay kay dako kayong kahoy. Nasudyo diri sa mong sala ni. Ang 56 anyos nga si Anita Tagulan, namunit og mga tabla nga nabilin sa baha aron dunay katulgan kauban ang iyang bagong panganak nga anak. Sila lay may makabalo lang namo. Kaya mong balay dito mga ganin niya akong gipangakot dito kay wa may kahigdaan. Dunasay pipila ka kabalayan sa kasigbit nga barangay ang gilunupan. Sumala pa ang grabeng pagbaha, gumikan kuno sa artificial dam nga namugna sa bukid, gumikan sa magnitude 7.8 nga linog niadtong June 8. Tungod sa niagi nga linog, naay artificial damming sa babaw, gani murag isa pa lang na ang naabli na buhang. So naapay na nga habilin didto nga pipila ka mga artificial dam nga amo pong gikahadlukan sa pagkakaroon. Sa tala sa PDRRMO, dunapay 2 ka residente ang missing sa nitabong landslide sab sa maong lungsod. Magtiayon kini og residente sa barangay E Alegado. Gipangita kini karon sa otoridad. Sumala sa pag-asa. Habagat nga gipakusog sa bagyong Inday ang hinungdan sa pagbaha sa probinsya. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.